Grabe pa kaguba oh. Ano ba yung nagamit pa? What's up people? And next stop, mapit na. Pag-asawa na kasagdanan Batong ka pa. Good morning guys. Yes, good morning. We're stranded right now. Pina-English pagid ba? We're stranded in the isolated island. So saan ninitabo na to? Ano nabuntagan man ta? May pa nag-inom na lang data. Ang kabalutan ang mabuntagan data. Puno masaligid. So gikan mi nag-gig sa Dahilayan. And Bitok University, your host, ang baboy nga na ay Dimpo, Bertie Bitok. Maraming gabi nga natin naman! Hey! Palapakan, come on! Din talaga ako sa mga pag-emot-emot mo. Kapag kita ako'y medyo nakikiligig, kailangan ko ang iyong labi, kailangan ko ang iyong pisngi, kailan kaya kita maiuwi. Sige na. Bordagan kay mga pangitabo nga di maayo mo na magpamisa na may ani karon. Nahulog ko sa stage. Aw sa kanal day nahulog ko. Kubag akong tiil. Tapos pag uli na mo nibuto among ligid. As in grabe nga buto, damage. Perting guba. So na mo spare parts na aman, gitanggal na namo ang bolt. Ang problema na mo dili maibot. May gali, wow. Nangasol-asol pa mi ni Taririk diri. Siya ang rescuer nga kailangan po i-rescue. Wala gyud ganina ra mi si binirahe na buntagan na lang mi. Tigid maibot. So ang plano karon Tata na lang yung kamot. mauli pa ni sila. Okay, imbis na bunalan. Tyrants ang Gipadok-dok sa tires ang kamot mo gidok-dok. Guba pa itabi. Wara. Lakin mo kay Samad. Dok-dokan jay. Dok-dokan. Lakka na unsa man akong awale. So wala mi choice ani kundi Kaya ang music ba? Dalion lang ako. problema giniro nani. Okay na. Lakon na. Uli na ta. Usa pa gid sa among problema kay ganina nakatulog man mi, nag-hazard mi og na-drain ang battery. So flat pa mi, drain pang battery, sao na lang. Injured pa gid ko. Nahulog ko sa stage, oh. Nagisi. Busnot. Ubag. No. Hubag. So we're stranded. No problem. Sometimes nagyo mga butang di na to malikayan ana ang mga panghitabo. Pero sometimes everything happens for a reason. So nay rason nga nang wala mi nakalahos. Si Mrs. kailangan siya mo lahos kay today ting exam sa akong bugoy. Entrance exam para sa Philippine Science. A few moments later. Amigo, nagpalit og kape.
Tol, dito sa Tauro naman. Oh, yun. Gamay na tubi ako. Tatay. Sana palitan. Alright. To the rescue ang among mga kauban. Tony. To the rescue, Brad. Natog mo start naman. Drain kayo. Drain kayo. Jolan, drain kayo. Sini daw ng puti, Tol. Diyan lang at tour lang ah. Ah. Hey, hey. Kung to ba gisipa-sipa lang? Wala, hindi. Barangan lang po. Basta lalong. Sir Bern ba? Uling anak-anak. Kana agi lagi ba yun? Hiya na kayo. Ano yun? Ano yan ta, sorry. Grabe pagkaguba oh. Ano ba yung nagamit pa? Sila dito man kuan. Ayos. Ulit. Finally. See you later. Actually, na mamilakaw niya. Magdag ko sa may kandila ani. Pawala di malas. Tony, thank you. Thank you. Salamat.